Lah, kinsa man na murag kailaw. Ulo, Oscar! Ay, kasada to. Awa na, Oscar, oh. Oh, ano kaya, hi. Tay. Kanang salamat kayo nimo ha. Kaya kung di pa gyud nimo tong bawlang na basta kay salamat kayo. Sarya! Love, Ko nagdala na gid yung kagkabit. Ganihar ako nagkuha ni mo, hay! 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 uy, Kinsa to? Kinsa to? Kinsa to, bayana? Mao to si Maricela, katong silingan na to bago. Gidaan palagi ko. Kabit jud nimo na gid. unsay Maricel? O gid na mo babay. Kana silingan na to bago. Si babae oy. Uy, paminaw gud paminaw ha. Kung di pa gyud tungod di ato sus gidakop nako. Nawa! Nawa nasakpan ka sa pulis! Nasakpan mo gid ako. Nagkuli ka na kay mong bay, gidala-dala na mo atong Paminaw ba? Paminaw ra gud ha. Pulis kay naay checkpoint, ha? Lah, kinsa man na murag kailaw. Ulo, Oscar! Ay, kasada to. Awa na, Oscar, oh. Oh, ano kaya, hi. Tay, kay naay checkpoint, ha? Oh no. Perte biya na kong kulbaan dito. Sige ka gingon na. Tungod ato naluwas in town ko. Kay syempre, Naluwas ka sa imong babay. Siya pag-aagyan ni Mognaw. Siya nal- Pag-aagyan kay Tagnaw. paminaw ra gud paminaw ba unsa ka masuko nga na ba? Ha? Ipara me kay syempre. Natural checkpoint. Oh. Nakulbaan ko. Kisa may di kulbaan ana in town. Tinood kompleto nis papeles pero expire ang lisensya ang akong restoan eh. Unya akong lisensya non-prop. Pag non-prop, dili ka pwede mamasahero kinahanglan professional imong lisensya. Okay. Ya kana og gipara na gid mi gipara di sus murag nagulpot-ulpot na ilaga ri ulpot-ulpot pati nakukulbaa. Oh. Pwede ni mong kulbaa. Pwede dala magagbabay. Mao na hadlok masakpan. Lagi to nako babay lagi paminaw ha. Sa kung giingon nimo mao toy nagluwas. Pag para na mo gipangayuan kog lisensya. Dito na kulba kog maayo. May hapon sir. Ngayong hapon po, sir. Palihog lago pa ako, sir. Palihog ko lisensya, sir. Namasahero ka, sir? Dito na kulba kog maayo. Oh, kulba kog maayo. Makulbaan jud ka. Kay natural, gaangkas-angkas man kag babae. Natural masakpan ka. Mao na makulbaan ka. Paminaw lagi. Mo pa gani ko kahuman og istorya. Paminaw, ha? Pagtan-aw og papangutana sa katong naay enforcer dito nga. Kinsa pasahero ba na ako? Oh. Dito samot akong kakulba Oh, dito. nasa kulbaan jud ka kan sa anong pag-istorya nga. Nakakuha man tong babae. Nga nakulbaan na jud ka. Dili lagi to nako babae lagi ha. Pag nakulbaan ba ako kay baon sa akong buhaton dito. Natural. Dili jud ka kay baon sa imong buhaton. Di masakpan niya mo. Dili man god ha. Niingon ang pagpangutana ba? Ha? Nagduha na ko ako katubag. May gani nakadetect to siyang bayhana gani. Yab ni nako sir. May gani nakadetect to siyang bayhana gani. Nga, Kaditik. papangutana gi. Kisan ko niya. Ay kasuko ana. Uyab din mo, sir. Oo, sir. Oh, uyab mi sir. Uyab mi. Uyab din mo, sir. Nya. Unsa may ikapamatuod din mo, sir, nga uyab na ni mo, sir. Inya sir, okay na to. Kikisan pa jud. Kikisan pa jud kaniya. Kikisan pa jud kaniya. Baga-jud ninyog naong. Baga-jud ninyog naong. Ay. Natural hoy, may gani mao toy proof oy kay nangutana man ang kanang enforcer nga unsa may proof nga mag-uyab mo. Niingon man siya nga mag-uyab mi. Wala man ingon siya nga pasahero nako. Manang Unsa riyo lang di pa di haragyo ko pasaylo alab kay wala sa ko kabantay ning kalit ra man siya case kay pag ingon sa enforcer nga unsa may proof nga kanang mag-uyab mo tagay ko. Baga-jud Agay, ninyog naong saryo. Ay, baga-jud ninyog naong. dili wala man ko nagtuwa. Limsad mo. Kalit ra ganito pagkikisa niya nya wala man ko kay ba mo buhaton dito niya nya mato pag ingon sa enforcer aw. Sige padayon mo asa mo mag check in mo mag wala oy nangutana ra ang enforcer ba mo check in ba mo lodge o hotel. Wala oy lagilan ko na ko siya gatod man kato mo to pasalamat ko atong bayhana kay naluwas ko ha kay kung wala pa kung, Saryo naluwas pa ka nang imong
lami agin mo mawag. Go man jud sa kung walop jud ron saryo. O wa to buhata atong bayhana. Tuan ako punita nimo dito ron porsyento dako kaya tuang kanang violation. Expire unya na masahiro ko nga non-prop. Oh, unya. Sulod din lang unta ka dito sa police station saryo. Oy kaysa nagsulod mag-hotel. Wala may nisulo ko hotel in town. Uy, giingnan na ingon ra to siya nga mag-hotel na Alibay, sir gani mo, pero Saryo. wala oy nga nagud town unsa. Nagpasalamat gani ko dako kay ko pasalamat tutong bayhana kay naluwas ko. Wala tay violation, wala ta kabayad. Kis ra man to pwede ra to nako kanang Case ra to. oh pwede ra to. Balaan kayo ng case saryo. Unsa may nakabalaan ana nga pwede ra man na hilamusan mawa ra man na. Unsa na may Agin taong mo kay kakon saryo oy. Ano na ka- Gil jud ko nimo saryo. unsa taong ka oy. Unsa na yon. Abi kinasakpa na ka nagdala-dala kang babae. Ning ana gid mong mga lalaki. Basta masakpa na gani, tudo dinay dayon. Women. Sino nga laki amo-amongon ng laki apil-apilon ko kabuutan ako. Buutan. Ay ko pa na sa dili din. Sulti ko. Kinsa tong babae na? Kinsa to? Sariya! Sariya! Pangakong bug, may nagay magkablakaw na bilin. Oo, di. Bagay ni mo, limot ko. Oscar! Hi, Beng! Susi, nabili niyo po ang Beng. Di pagbikan ako, Beng. Ano ni mong bahan na, Beng? Beng, sorry dyan kayo, Beng. Gusto ko si mong bahan na, Beng. Pagkabing siya padakon, Beng. Hindi mong bahan na, Beng. Ito na, Beng. Lamat ha. Si Oscar di mong but pasabot nga nakakiss nimo. Oh, mo to siya. Yo! Diyan Mix TV in the house, Mr. Lagan di ay. So, unang-una dagang kay salamat sa pagsuporta padayon sa Janwa Mix TV. So, karon din pala kong suporta diri sa Boy Insect! Paliw de kog follow sa akong Facebook page o don't forget to follow subscribe my YouTube channel. Salamat. Yes, and Dumbing sang babaeng kiat pero diliga. yes, so pareho ko sa subscribe o follow ha sa iyang YouTube channel o iyang Facebook page Boy Insect niya Dumbing po ang YouTube channel o Facebook page. So kini sa diay Mr. Laagan di ay pareho sa kog follow subscribe sa ako ang YouTube channel Mr. Laagan o akong Facebook page. So karon pa lang daghan na kay salamat ug walay puan nga pasalamat ninyong tanan sa followers sa Janwa Mix TV o sa subscribers po sa YouTube channel. Daghang kay salamat amping mong tanan. God bless! Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.